Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Lalangan ka samot sa mong biyahe. Away problema. Unsa man kaya na nimo? Kay mulahos ka sa bugo o mobalik ka syudad man. Mubalik na lang ko sa syudad. Tawagan ko lang akong anak nga, wa ko mulahos. Kung mao na ihatod lang tikag balik syudad. Ayaw Paulit sa inyo. Nagpahabot ang imong asawa. Oh, Igo na ni Kuyo ka na ako din. Salamat kaayo. Dako na akong utang kabubuton nimo. ay kaso ay. Nga, kumusta naman ka? Okay na? Sakit pa? Gamay na lang. Madana. Mawara ni Ron. Kuyugan na lang kita kagbalik sa syudad para sigurado. Okay ra to kung asawa. Makasabot ra to. Ayaw na lang lagi. Pasakyan na lang kong balik sa syudad. O pagkaman, sakay na padong sa inyo. Pero mabalak ka magkukunin mo, God. Wa kay angin kabalakan. Wa man gali ka babalakan ako sa una. Oh. Pasensya na. Ako na siya nakahisgot. Sige. Pasakyan ako pabalik sa syudad. Ay, wa pa gyud si Piping da. Di ra ba makontak? Siya naman sa tingali mo ay way battery. O gituyo ba kahagpaong kay naglagot na ako? Ay, may palagi yung nanaog na lang ko ganina, oy. Anong wa magyug ko naog, oy? Naani nagpaingon din, he. Ping! Ikaw na, Ping! Milagring! Oy, kulasa! Hain mas Piping! Ana, taas ang istorya. Nabiyaan ako syudad. Hala! Taan pagyud ko! Si Piping yun lagi to akong nalabian sa may terminal sa Danao nga may kaubang babay! Unsa? Hoy, pagtarong kulasa, ha? Naambot og nasayop bako Milagring. Basta kay si Piping yun to ako nakitaan. Dito sa terminal sa syudad mi nagbuwag. Kay nabiyaan siya sa bus. Hayan, nagbiyahe pa to siya karon. Unsa ba iya biyahing sakyan ang last trip? Kaya nga kung gisakyan ang biyahe man sa alas 3. Unsa bang oras sa imong gisakyan di ay? Basta dili to si Piping imong nakita. Imposible. Ang iyang polo shirt kay blue, nga dunay stripe nga itom. Pangutan na alagid si Piping kung maabot. Basta kay siya gito ako nakita. Ay, lahos na ko sa amo, oy! Hoy, kulasa! Si Piping na lang lagi sukit-sukita. Polo shirt nga blue. Nga may stripe nga itom ang gisulob ni Piping. Pero, nagunsa man day siya ditong napita. Kinsa man day kang babayhana iyang kauban. Mas nigwapa si Juan ang hilangan na idaran. Ginoo ko. Nasayop lang unta si Kulasa. Dili lang unta si Piping ang iyang nakita. Dili lang unta. Kung di palang talaing una-unaon, padayon ng taon takasbay, aron doon nakikatulgan. Pero sabta na lang nga, dili ko makapasakan mo. Ay problema na. Mubalik ra ko sa terminal. Adoro ko matog aron magkasakay din ko sa unang biyahe sa kadlawon. Salamat sa paghatod ako hangtod din sa amo. Way sa payan eh. Sige, suhod na. Sige. Pag-amping ha. Salamat. Ay. Taxi! Tuwa na siya. Salamat, Lord. Kuno apas Felipe, makapauli baka akong tarong. Pero, sakto bang nagpatabang ko niya? Sakto bang nagpahatod ko niya din eh? Nagdumot giday ka na ako. Kinuo ko. Kung sa'yo pa to, pasiluain taon ko. Si Father James,
Natinganan eh, kung nga nung ko moabot. Hello, Nak. Ay, wala na. Nahingawa na gituros milagring. Wa ko moabot. Mutugan ka kus tinuod. Pero di sa tingali maayaw mulimod ko. Lord, naglibog man kog unsay buhaton. Igo ra gid taon kung nitabang ni Anghela. Di man to daotan, di ba? Pero tingali lainon pagsabot ni milagring. Ay, naglabad man ron akong oo. Dili naman ko angay mga bubuho, Lord. Kay mga tiguwang naman me. Pero nga nung naghuot man ang akong tughan karon, di ba ko makatugoy? Nagmahay yun ko nga nung wa ko manaog. Tako magining sayop ba? Pero kung tinuod ang gisulti ni Kulasa nga may kauban siyang babae sa Danau, posible ba di ay nga iya tong gituyo nga magpabiya siya? O, pasangil ra ba di ito niya ang pag-CR-CR? Mas nigwapa na noon siya nga naidaran na. Bisag unsaon ako, Lord. Di gyud mawa sa akong una-una ang iyang gisulti bahin ni Anghela. Dili gyud. Si Padre. Hello. Nak. Oo, nagbatan ako. Ay, wag ko'y tarungtog. Okay naman. Pero di na lang unang kumuanha ni mo. Paminaw na rin na lang ko akong hyper kay basik mo sugmat na sad ni. Kung ikay magkalugar, ikaw na lang unay duaw na ako dire. Ay, maon lagi. Swerte lang ko nga nagsakay mis sa akong amiga. Nagsakay mis sa akong amiga ug iya kong gitabangan. Ay, pasalo ako. Ginoo nga namak ako. Hello? Oo. Amiga na ko sa estudyante pa ko. Wada man nagkita mi. Makatuog na tingali ko anis biyahe. Bugata, nagyod sa kong ooy. Ayun ako sigig pagmutana. Kasamok ba? Aray. Anghela? Ay, dali asad na ako nakadamgo eh. Si Anghela pagyod. Ay, naunsam ko. Di naman siya mawas kung huna-huna. Ping ha, di na maayo, Ping. Naas milagring, Ping. Kulatahan juga to, Ping. Ring! Ring! Ang seripente. Greng! Greng, mata na, Greng! Buntag na, Greng! Greng! Ay, good morning! Good morning nga ng naong mo. Ayo. Ako'y kalapin. Mopay na miya, mopay na suko. Dito na bagos terminal na katugab. Pero naghanang lamok nito. Ha? Sa terminal ka? O
o sa hotel? Ay, wala lang kumatugutil. Uy, kaya anugon kayo kung akong gamiton nga waka. Ay, gida na lang unta ni Mus Angela. Dito naman yung kasdanaw. Nakita man gid mo. O gida na lang unta to ni mo syudad o gida sa hotel. Hala. Ano may bawa manis milagring bahing Anghela o dito Miss Danao? Nangonsulta ka ni siyang Indayhana? Unsa man? Nganong wa man ka makatingog ha? Sirado imong bukog. Nagtuo kag dili ka mabisto. Di gyud buot ang Ginoo nga magmata lang kog buntag, Ping. Di gyud buot ang Ginoo nga inyo lang kong tuntuhon. Uy, Gring. Ayaw iapil-apil ang Ginoo sa imong sayop nga pagtuo. Uy, Sayop? Ha? Wa ka mo atong terminal sa Danao. Wa kay kaubang babae, Ping. Wa. ah, Nang luspad man kog ka. Aon sa man. Sakto ko. Sakto akong nabalitaan, Ping. kuan, Gring. Sa ato pa, tinuod gyud di ay. Huwag gyud di ay masayop si Kulasa sa iyang nakita. Ikaw gyud di ay tupig. Gring, paminaw na, Gring. Si Angela ba? Si Angela ba imong kauban, ha? Ingon ani mo Ato ba kauna ko? Si Angela ba imong kauban, Ping? Oh, Sa ato pa, sinabutan di ay to ninyo. Giplano na di ay to nimo tanan, Ping. Nahibaw anak ka, salbahis ka. Imo lang di kong gitunto. Isumbog ti kang Father James, Ping. ayaw na, Gring. Iapil-apil man ni mo sa pader nga way labot. Uy, nausa man ka. Unsay na unsa? Ako na unsa? Hoy, ikay na unsa. Kay kung wa ka matiguang, wa ka ni kundat. Ay, sa danan ni Kundat, Gring. Unsa man day gusto nimong akong gamiton? Katong usa ka po nga mas bulgar kaysa ni kundat, ha? Ay, paminawa sa lagi ko. Pasabton ta ka kung sa'y naitabo ko nga nung naingon ato to. Paminaw na. Oh, unsa na? Kasabot na ka. Ha? Kasabot na ka to. Mo to'y nahitabo tanan. Wa ko'y gilimod, ha? Honest yun ko. Gitug-anan yun takas tanan. Sa tanan yun. Ginoo ko. Ay, mga santos ug mga santa sa kalangitan. Tabangin ninyo ang akong bana nga nagbibinata. Magagnaong. Nabaga naman noon nagugnaong ani. Honest noon ko. Nabaga na hinoon nagugnaong. Honest ka, Ping? Honest ka? Oh. O gipaibog ko nimo sa inyong mga eksenang pang-telebisyon. Ha? Nahibaw ka? Samtang nagsugilon kas nahitabo. Gikan sa eksena sa sod sa sakyanan, hangtod nga nanaog mo terminal sa Danao ug imo sing gipalitan og tambal, hangtod sa nanakay mong laing sakyanan pabalik sa syudad ug imo siyang gihatod kadto sa ilang gate. Ping, murag pang Gloria Romero ug Luis Gonzales, Ping. Grabe na sa ni mo, Gring. Panaw sa tao. Panaw sa tao kung Luis sa Martino. Di na bunabi. Ayaw ko kataw iha. Ayaw ko kasuki kay wa ko malipay ni mo. Ginoo ko nimong animal ka, Ping. Ha? Gring! Lingkod, Gring. Sandik. Di mo magong gidungan ang pagsangpit sa Ginoo pamalikas ko. Nausa naman taong ka, oy. Ping, tubig. Ay, sa palabis mong gibate, kay madaot ka. Tubig, Ping. Sige, magkuha mong tubig. Thank you. Inom pa. Husto na. Ha? Husto na, hurot na. Okay na ka. Dili pa. Ha? Ato tas doktor na. Ay, salamat na lang undo sa imong kaayo. Namalas kantag rin. Hawa ko'y labot kung naanas kanta.
Gring, kasabot mo ko nimo. Wa ka makasabot nako, Ping. Og dili mahitabo nga makasabot ka kay dili ka asawa. Bana ka, Ping. Oh. Og kay bana ka, lalaki ka. Og dili ka makasabot sa akong gibati kay babay ko. Ay, kuan ba? Ay na lang Kanang- paglalis, Ping. Kay nibukal na sa digsugod akong dugo. Ay, saon man na to pagkasinabot ini nga di man ka maminaw na ako. Ay, Unsa pa man lagi akong paminahon. Bisag unsaon pa nimog pasabot na ako, dili ko makadawat, Ping. mao na yung nakadaot. Kaya di man yung kamudawat nga igo ram kong nitabang sa akong isigataw. Ha! Nitabang sa isig katao. Kay nga no, Ping, kung laing tao to nga wa ka makaila, ingadto kay imong buhaton, nga manaog yun ka kuyog niya, og ihatod og balik sa iyang gigikanan. Bahala nag may asawa kang nagpaabot nga nahingawa nimo, ha? Ngano, nahingawa di ko no ka. Oh, Ping, oy! Nahingawa in taon ko nimo, Ping. Kung nahingawa ka, muna nahingawa nga gibiyaan lang ko nimo na niguro lang kagimo. Kung nanaog pa kanya nakig-unong na ko nga mabiyaan sa bus, ha? Kita untang duha ang nitabang ni Anghela ug waon ta ka diha aron mag-alboroto. Kay nakakita man unta ka sa iyang sitwasyon. Oh, Mao ba, Ping? maog yun. Oh! Uwan, ay, punta pa ako sa kabli. At siya mo dito nag-abli din ko na kundi. Si Paasag pa, oy, skita na bungod ko. Pag nahiwi na yung naong ko, bibi, manawamin ba ko, bi? Tanawon sa akong tanawon, bi. Jesus, Ginoo ko. Nahawan ang akong naong. Nagpulsisok na sa dapre ng akong mga mata, ilong ug baba. Sakit kayo ang akong dughan na oy. Pasensya na lang Ikay akong gisumbungan ini ha. Ikaw may niya. Og mas maayo man sad ka kay dili ka chismosa. Pasensya lang yun day. Okay ra nang, uy. Ingon anak man sad si mama kung mahiubos ni papa. Ako man sa iyang sumbungan. Pero unsa may tan-aw ni mo, Lida? Nasayop ko. Sayop ni ang akong gibuhat. Ang kaning akong gibati di ay. Di man sa'yo imong gibati nang. Pero tagain lang sa og chance si Kuya Piping. Kay basin, wala to'y mali siya iyang pagtapang. Ay do na day, oy do na gud in tao to'y Malaysia. Kay nisulti gud siya nako nga mas ni gwapa ko nitong babayhana nga naidaran na. Mao pa nang? Pero komedyante magunas kuya nang. Gikabuangan na sa tingali ka. Pero kining nahitabo ron day, dili na ni komedya. Sakit na gud kayo akong dughan day. Oy, lagi ka. Lagi ka, day. Hi kuya! Nakoy giato ilang tiya Gemma. Tagian ako sinang milagring, nihapit na lang sad ko. Hoy, gipanabi na tikang Lida. Nahibaw na siya sa imong gibuhat. Ayaw ka bala ka kuya. Way lang makibaw ini. Sige ha, ato na lang ko. Ayaw lang una kong biyain day. Ha? Anong pungan na ni Moslida? Gusto pa man ko makikistorya niya. Oy, ikaw na lakaw dito. Kaya di pa ko gustong mutanaw anang imong dagway. Lakaw dito. Ato imong Anghela. Anghela? Parehas tayo ngan sa mama ni Father James. Unsa na noon eh? Maobaday? Anghela di ay ang pangan sa inahan ni Padre. Maodi ay. Nanawag na akong mama. Hello? Oh, padong na ko uli, ma. Oh, naglakaw na ko. Nang milagring Kuya Piping, atos ako ha. Ayaw na mo pag-away. Taon sang liday na angin lang. Anghela. Maodi ay. Maodi ay. Noon siya na masagkadagring. Kadungog kas gisulti ni Lida. Anghela sab angan sa inahan ni Padre James. Unya? Maodi ay nga dili ko ganahan niya. Jesus, Ginoo ko ni mo, Gring. Mangambot na lang yung ko ni mo.
Sa ato pa, tanang anghila, takuri na imong pananaw ron. Kaya mo namang initan. Ay, bayano. Siya rin yung katawa sa diha para katawa sa imong joke. Ikaw rin yung katawa sa imong joke nga dubok. Dagway ba ni mo, Piping? Hey, Gring. Seryoso ba, ha? Seryoso niya. Ni amang yun yung mga baboy nga namati na to. Witness mo gini sila. Wa yung kay angay ikasuko sa nahitabo. Mao ba? Pes, kay imo maning giapil-apil ang mga baboy. Witness man sa di sila nga wa gyud kay lami, Ping. Ako way lami! Yamatra! Oy, kawa ba ni mo'y batasan? Aot sa man, imo nang gubon ang siraspultahan? Oy, naunsa ka, Ping? Hoy, ngano? Oy, ayaw patakag itsa na imong hinubong t-shirt, oy. Nagubo na ko. Kakahibaw. Balik. Ay. Unsa may toyo di mo, ha? Akong toy. Gring, sutihan talaga, Gring. Akong ipamatuod ni mo, nga lami pa ko. Ha? Tanawa ko, Gring. So sa ato pa, maghubo ka sa kong atubangan. Oh, Gring. Lood-lood ka man lang, Ping. Oh, nganong ni Honong man ka? Sige, padayog hubo diha. Oh, nganong gibalik man na ni mong sulob imong purol? May pagmuadto na lang yung anghila. Huh? Ha! Hada, guba gyud. Wa na gyud kay lami. Wana de lami, ha? Wana de lami, ha? Wana de lami, ay! Unsa na? Makagaba gyud to sa. Sama na! Makagaba ka. Uso ka sagrado. Ay, sagrado bitaw ko, Ping. Imo kong asawa. Imo kong gipakaslan sa simbahan at tubangan sa altar. Og nanumpa kas Ginoo nga imo kong panggaon og mahalon hangtod sa imong kamatayon. Og ang kamatayon ray mao imuuwang nato. Tiwa na ako na buhata. Ha? Wala iti kapanggaa og mahala. Ikaw ra manggani ang wa mo tuman sa atong gipanumpaan. Kaysa yun sa yun na kunin mong sagpa, kulata o guban pa. Etc. Pero ako, Gring, bisag litik na lang. Wa gyud ko kabuhatan na nimo. Unsa na? Baka makatingog? Ha? Na-mute na ka? Kay tinuod man nga akong gisulti. Bisan kausa, bisan lagot na kay kunimo, bisan katuokol na kay kunimo, pero bisan paghata na lang og sukmag, wan ako na buhata. Ingana ti kagapinangga og kamahal. Ay bitaw, Ping. Tinuod na imong gisulti. Kung pisikal nga pagpasakit, wa na nimo mabuhat nako. Pero ang akong dughan, Ping, kadaghan na nimong pasakiti. Samba niya, pinahapuha-papuha pra man yun ang galing ko sa imong dughan. Ay, bastos! Bastos? Dughan nga pagbati akong ipasabot. Dili unsang dughana. Ayaw rugod pagpinanggol diha, Ping. Ay, man ti ka pasakit, eh. Pasangil raman na tanan. Ay, di ka makabasol na ko, Ping. Kay tanan gikan sa imong baba. Ikaw mismo ang misulti nako. Kung wa pa ka musulti, wa ra gyud unta ko'y kalibutan, Ping. O sa man mong gusto, ilimod na kung tanan nimo. Kanang magmata ra yung kagbuntag o matuo gabi eh. Akong gisulti nimo tanan para magpakita ko, sa pagpakita na ko nga limpyo ang akong konsensya, nga honest ko nimo, nga wa ko'y gitago nimo.
Pero embis nga malipay ka sa akong anes, sa akong kaanes, gilain imong sabot, bati imong pagdawat. Buriak lang kadayo nga dili una-una og tarong. Ang imo rang kaugalingon mong ginahuna. Wa ka magunahuna nako, wa nimo makita ang akong sinseridad. Imo ra gyud ang unahuna tanan, Gring. Imo ra gyud na tanan unahuna. Nagpadaka sul-sul panuway. Asa naman imong pagkarelihiyosa, Gring? Asa naman imong pagsalig sa Ginoo kanang kalakiha? Asa naman? Mura naman tayo nagwa magserbisyo og simbahanan ni Gring. Ha? Mura naman tayo way Ginoo hayan eh. Kay namdom ka sa giingon sa Ginoo nga higugma imong kaaway, ipahigugma magani ng kaaway, unsa na ng banan, unsa. Napagingos Ginoo ay. Ang gugma, pasensya. Ang gugma, maayo. Dili masinahon. Dili manghambog. Dili mudaot sa uban. Daling masuko. Daling masuko. O dili magtimaan sa sayop. Ha? Uy, biyaan ang kuda. Murag dadot lang si Milagring da. Kaya naman mo tingog. Nagdumot giday ka nako. Ginoo, bisag wa ko makasiguro kung si tubag sa pangutanan ni Felipe. Kung nadumot ba ko niya uwa. So sa pila ka tuig, nga wala ko magunahon na niya, o sa hitabo ka ni Adto. Nagtuo ko wala ko'y kalagot, nga wala ko'y kahiubos. Labi na nga nag-alagan ni mo ang akong anak. Pero karon nga nagkita mi pag-usap. Og dili kay usalagay gayon. Nipalik ang tanan. Ang kahiubos, ang kapungot, tibalik. Di ko man ikalimot ni mo kay ikaw ramang ginhibaw sa tanan. Ang ako lang nga pasabta ko. Kung nga nung nahitabo man ni karon. Nga nung nagkita man mi pag-usap. O sa may buti pasabot ni ining tanan. Unsa man. Tuades Manilas, Pader? Okay pero balik na to Sabado si Pader. Tulo ra ka adlaw siya dito. Ngano di kuya? Mangumpisal unta ko. Aw. Dire na lang nako pangumpisal kuya. Bis mo pagkumpisal na ako. Kumusta naman mo atong wako? Okay naman kuya. Mas malinawan man mi. Joke na kaya eh. Uy. Mura muhabwang baga. Mura gyud mo pa. Manay gusto nimong ikupisal ni Father kuya? Oo. Nakapatay ka kuya? Oo. Nakapatay kog lamok ug kukok. Kayabag na yun nimo eh. Nakapatay yun? Abi lang na ako nakasa kag mortal ba kuya kay mukumpisal man gid ka. Di pwedeng magampo lang ka. Mudirect ka sa Ginoo. Da sa ning pagpagawa sa kong gibati daw. Da sa patambag ba? Giaway na sa kang ng milagring sa. Nung nabaw man ka? Wa mo kay laing problema kuya. Kana ramang iya kang awayon, di ba? Ay, unana gyud tingalin ng sobra ta magmahal. Char gid kay ka kuya sa. Mura sa kag batan-on na. Batan ra day magmahal. Aron may baw ka lulong no. Kung tinuoray nga gugma na gani, bulungtad na hangtod sa katigwangon. Ug hangtod kanus atakuhaos Ginoo, wa nay idaray. Lagi. Masabito na silas mamagpapa nako. Pero dili lang kalikayan namo ba nga hilasan mi. Anong hilasan man? Wala mo gud mo'y angay. Kung di ka kasabot, maingon sa gana. Pero kung kasabot ka,
Angay pamanggani nga maniid ka, aron doon na kay kapanaminan. Kaysa musugot kag sa dili, muabot man yun mo. Og magpasalamat pa gani Hinoo ka sa imong mga nakita namong mga idarana nga pong panimo hilas na og way angay. Ah. Kasabot. Ay, di gid mo wag tang sa kung nahuna ang gisulti ni Kuya Piping gahapon da. Murag, sakto sad baya siya? Uy, unsa ba? Uy! Magparikis kas motor? Lida? Naunsa man ka? Tulala kayo ka. Padaplin diri be, kay nakalita sa gianan. Dali. Kaon og halo-halo. May na lang makamatngon ka. Kay murag natug pa kada. May problema ka, bro? Kung unsa may imong problema ipagawas na. Pangita og tawo nga imong kasaligan. Pwede sadog ako. Maminaw ko. Salamat ha. Ining halo-halo. Pwede sa di mo ning bayran. Joke. Oh. Ganun naman sad ka, uy. Natulala naman sad ka. Wa. Sige, kaunan na tong halo-halo. Muna yung nahitabo, kuya. Nasamot ko katulala eh. Murabag, hindi ko makatuo nga nahitabo totalan. Mura kong nagdamgo. Basta kay, syakid kayo ko. Bisan karon di paghapon ko makatuo nga nahitabo to. Liman ka, iya kong gibira sa daplin, kay wa ko makabantay sa motor sa akong atubangan nga, sige nagbusina. Unya, gidala ko niya halu-haluan. Concern kayo siya na ako. Kaya nagtuo siya nga, bugat ang akong problema. Unya, nag-joke pa siya og nipahiyom. Murad yung kong nahilis. Mas una pa kong nahilis kaysa sa ay sa halo-halo, good. Kuya na nalong. Ha? Heart attack na. Unsa? Heart attack, kuya? Oh. Heart attack sa gugma. Ano ka tawag na, kuya? Ang nang luspad man ka. Oh. Kuya, wag ko kasabot sa gibati. Karoon pa ko na ingon ini. Na-crush ang mga kuniya, kuya, no? Gusto na mga kong manguyab niya, no? Kilik ko naman kung makakita niya, no? Pero lahi naman ni karon. Wag ko kasabot. Mura kong mabuang. Mura kong gahilantan nun. Naigugma na lagi ka. Oh, Na bulls ay na kang kupido. Di na ka magkalingkawa sana. Hi, Kuya Piping! eh, Hi, bro! Sus, Ginoo. May gani kay nasa pupo rin ni mo yang uray, Lida. Luis, Lida, ako maparo kita to. Noy, tingalig na unsa ni siya. Sa pupuha lang yun siya, ha? Taro nga kay magkuha na ko kanang kwan, amonia, aron iyang masimot. Ayaw, buhay na, ha? Pagdali, Kuya! Lord, unsa man din ni siya? May sakit ka siya? Bro, pagmata, bro! Bro, lolong! Pagmata, bro! Yan, kamat mo na. Bro? Oh. Hinay lang. Naunsa di ko. Nakuyapan ka. Nga naman daay ka. Nagutman ka. Unsa man di mo kipamati. Pa-doktor, oy. Ayaw kumpensa. Kuya, may meeting pa daay ko sa ubang youth. Na-late na ko. Ikaw ni bahala niya, ha? O bro,
Pa-doktor kyod, aron mahibaw na si problema nimo. Excuse na ninyo, kuya. Tulala ansad ka. Buang nga. Si bugbog-buang. Nganong to, kuya? Nganong nakuyapan ko pagkakita niya ganina? Ngambot lang nimo. Ay, buang nga. Wa man ko magtuo nga. Makuyapan ko, kuya. Nakuyapan ka, gyud? Ha? O nagpakuyap-uyap lang ka? Nakuyapan sa kuya eh. Wala mo kay ba kung siya naitabo. Basta lang. Last na ko na induman, nga pagkakita na ko niya, murag napaw nga akong pananaw. Mo ba? Sa to pa, wa ka makabatyag sa ayang pagsapupo nimo. Nga iya kag yung gisapuang sa ayang mga bukton samtang gisapupo ang imong o aron dili mapakong. Ah? Iyan ang gibuhat, kuya. Ay, go bugal-bugal, good. Bugal-bugal, no? Takyanong tanong na. Punta na siya! Kung maong, tinuod ito akong damgo. Nga giduyan-duyan ko sa panganod. Ug mura ko gibayaw sa kalangitan. Ilami ay duduklon mo eh. Sa ato pa, nabala ka gini siya nako, kuya, no? Nabalaka mo lang, kay kunwa pa, iya ka nang gipasagdan nga mapusdak o maparok imong oras tiles. Hala, no? Hala mo lang, Sa ato pa, kuya. panguyabe na, aron makauyab na mo. May paglaong ka ko, kuya? Ay, kabugo-bugo sa taon ni mo. Nahingawa gani, timaan na nga magpagbati na siya ni mo. Oh, sure ka, kuya? Sure ka, kuya? Ay, kaya mat mo siya na birahom na nung purol mahusos. Sabi dyan mo. Sorry lang, kuya. Sorry ka, Sorry. karob. Sabi akong buhaton, kuya. Ay, pagkabugo biya gitaw ni mo, ay panguyabi na gani. Unsaon man? Unsaon? Mangutan na pa yung kag unsaon pa panguyab. Oh, siyempre kay expert ko gana. Sigurado ka? Magpatudlo dyan ka na ko. Oh, lagi. Unya kay kinaraan na akong pamagi, okay rin na nimo. Unsa man kinaraan na, kuya? Aw, basig mas effective eh. Aw, sige. Suway eh. Gitara akong ingon nga dada. Usam na mo da? Wa may magpahuwam kay mahalon ko no ilang gitara. Magubaw niya. Kang bayat tao. Wapom sa gani akong speaker, kuya. Pagkamay lang ni, pero sipa kayo tingog. Naraman din ni sa akong cellphone ang manuswan. I-bluetooth raman ni sa speaker. Unala. High-tech naman ka ni Harana, ha? Birra na yun, samtang sige pa ila suga. Yo, ikaw ay akin, yeah. Ganda mo sa paningin. Ako ngayon nag-iisa. Woo! Sana ay tabihan na. O manangabli ko. Sa ilalim na buting ilaw. Sa dilaw na buwan. Patyo na rin ako, kuya. Patyo na rin ako. Ay, hindi na ba akong tingog, kuya? Day, yaw-yaw nilaktaw mo ka? Nga, kinarato naman ko. Nganong nidiritso magas kuros nga huwa man ni mo tiwas ang stansa? Narato lagi ko. Kalimod ka sa lyrics. Ratol. Dapat yun na madlong. Ay, kisa man madlong. Katugong laki. Ano siya nga? Nga. Kisa maroon nagsaba-saba. Ano siya? Kisa nagsabat. Oh. Pastilan biya tao ni mo. Ay, naku. Ay, wa naman islaw ay. Niagi na tingnan itong mga batan ang way lingaw. Oh, wala naman ko na. Paulit na nanta kuya eh. Pagkana yun, surrender na ka noon sa... Ay. Wa mas lang mahibaw nga ikaw ni. Nang harana silang anak. Sabaan mas noy islaw. Gitara lagi yun unta to kay ilhan rin nga nang harana. Samso ka discourage na ka. Di na kang balik ugma. Balik ugma. Pangita yung gitara. Hoy. Sige kuya. Ugma na lang tabalik. Mangabang na lang ko. Mangabang ka? Oh. No, ikaw mangabang ka dong? Oh, mangabang. Mangabang gitara. Okay. Ano di kuya? Wow.
Sige, pangabang mo niya og gitara, ha? Ha? Gwapuha gitara ra? Tangilngiga. Mura magmahalong ka ng gitara, ha? Mahal akong abang ini kuya. Kang gilid-gilid man eh. Ako yawa sa ni mo gyapang. Sige, intro din. Intro. Oh. Baan ko kuya oy. Anak gani ka. Ayon lang yung wag yung kay mahimong kuan ni Lida. Igo ka na lang gis pangandoy. Sige, kanta na ko kuya. Ge. Kalimot na mo kuya. Ditso na ako. Raro ni mo dali. Sige padayon. Oh, J kuan D. Dili na mao. Ha? Di maka. G. Oh. Ge, laka. Sa marunda na may kalititingog. Santo. Ako sa'yo, ikaw ay akin. Ganda mo sa paningin. Mada. Ako ngayon nag-iisa. Okay, mada. Sana ay tabihan na. Mada talaga yung kang ipuspos. Ay, tanong. May gabi. Law! Ikaw na, Law! May gabi, Law! Oy! Ikaw hindi na, Beng! Oh! Tamo mo rin is Lulong! Oy! Mag-unsa mo rin ha? Kini si Lolong ay may tuyo. Ha? May tuyo si Lolong. Sa may tuyo ni Mulong, ha? Ha? Manaygon ko noy. Ha? Oh! So, manaygon ka nga! Lea pa Pasko! Oh, karisma pa mangani! Sa... Paskos ka sakit noy. Paskos ka sakit. Diyos na mo sa kaluo. Ito no ani. Wanggulag ni mo eh. Imbis mangharana, manaygo naman inoy mong gisulti. Pasko pag ka sakit. Pagdugog maayo kayo eh. Gabi na ni Duol Diyos ng islaw na to. Sa? Murag nilupad ang akong espiritu. Unya, unsa may mahimo na to ay na ron? Ako ya. Imo na lang ning 10 pesos nga gihatag ng islaw. Ganong imom nang ihatag na ko nga ikaw may namasko. Ay. Ha? Ay, sabi na, asang hay ni mo, rodabayo. Ikaw na may namaskos ka sakit to? Ayun lang yung katawin eh. Ay, di taga katawan. Di taga katawan. Hi, kuya! Oy, day! Asan mo to si Lulong? May gipangita ka? Nangita kong Lulong kay magpatabang unta ko. Kuya, dito di mo sa amo gabi kamo ni Lolong? Oo, nagpakuyog na ko. Ako lang siyang gikuyogan. Isulti na kang papa ni mo? Oo. Nanaygon man kuno mo para Pasko sa kasakit. Garon palagi ko kasugat anak kuya. Ako sa gani. Ha? Piping, hingita mo na ka na ko. Oo. Anong atras man ka, Marika? Ari bro, kanaski pangutana nimo. Hi, sister. Kumusta naman ka? Ikaw na'y tiwas inilong ha. Kay doon na pa ko ito yung opisina. Pag-istorya lang sa mo, Lida dia ha. Good luck do. Nganong good luck man kang kuya Piping? Ha? Ambot niya ay. Ay, kikod po anas ako. Kanindot paminahon siya tingin. Bro, okay ra ka? Nagpiyong-piyong lagi ka. Okay ra sis, okay ra. Askang kulpaan na ako.
Nihikap lagi kasi mong dugan. Sakit? Kuan, kulba. Oh? Unsa man, nagpapitit ka? Patanaw doktor, oy. Tingalig na unsa na na. Tuod di ay, nganong namas ko man mus kasakit? Naaba ko di nga ana? Ha? Nagkatawa man gud may pagsulti ni Papa. Di mo sa kapulit ana. Kuan, Bro, kadiyot bro ha. Basahon sa nina ko. unsa naman ko Mura na diwata ang ako pananaw ni Lita. Mura siyag anghel nga way pa ko. Ug ang iyang tingog, mura gitimplahan og pure nga honey. Kalakot ining tawhan na, uy. Kinsay din na, sister? Akong uyab. Imong uyab? May uyab na ka? Uy, nga naman ka. Nikalit lagi kag lingkod. Mura nawadan kong kusog. Wala. Tingalig low imo patasyon. Bro, pa doktor na lagi. Mas maayo ginamatan aw kag doktor. Kaya, sakit kaya ko dugan. Huwag kayo. Murag di ko kaginawa. Ngano man, ha? Ngano ko na inimay na itabo, kuya? Abi na ko, may pagbatin ako. Pero may uyab na di siya. Mati asag na nung hila ko. Mas bati pa man ako. Ingon anak yun ang may gugma, masakitan. Di ko gusto masakitan, kuya. Dili. O ayaw sa kuday surrender, ipadayo ng pagpanguyab niya. Unya, naman siya uyab. Uyab po bitaw na. Unya, musurrender na ka. Unya na ka musurrender, maminyo na siya. Dili ko gustong maminyo siya slain, kuya. Gusto ko, ako ang iyang minyuan. Pues panguyabin na lagi na, aron ana siya makigminyo ni mo. Oh, nganom ka. Kung ako siya panguyaban, unya iya ko sukton. Oh, kamay makadayon. Pero, iba niya ang iyang uyab. Kung ikay iyang pilion, buwagan na niya iyang uyab. Oh, lagi. Pero, so, magluib siya. Ikaw ba iyang ipili? Mahimo na siyang maluibon. Pati na. Lain na di anay niya eh. Wanggol matingali ka, no? Takyan mo kung agtang. Gusto ikay iyang pilion. Oh. Usaw mo niya pagpili ni mo kung dili niya buwagan ang iyang uyab. Pero mabati na lagi siya, kuya. Kay luiban naman niya ang iyang uyab. Pero ikaw masayang ipili. Pero mahimo naman siyang maluibon. Wabi, klaro ni. Gamay lang, one bar lang yung ka. Sabay gusto kang kamoy. Gusto kang kamoy magkadayon. Gusto ka o dili? Gusto ko. Pues buhatan ang gisulti na ko ni mo. Panguyabe siya aron magkabuwag sila og ang iyang uyab. Og ikay iyang pilion. Og kamoy magkadayon. Imo na siyang maasawa. Unya, di man ko ganahan og babaeng maluibon. Palubang ganahan. Barikot. Nahakan ako. Uy, kuya, agay. Nahan kay ka nako. Uy! Uy, Pepeng! Uy! Asa, tay paragod nga no, mandi ay mo. Unsa may ipasabot iniping? Pangunta na siya. Aray. Ari, tuwasan ta mga tumbaw na liko mo. Lula! Lula! Ay, Lulong, okay ra ka? Inom sa tubig, oh. Ay, di kadiyot lang ha, magkuha ko. Ang tubig din, Oh, okay na. Unang, salamat ha. Ngano man di ay to. Unsa man di imong saga na suko mas piping. Tagsarabaya ng masuko. Nakailag yun ka, ana. Natinga, bitaw ko. Murag, nausab naman si Kuya Piping. Ngano man di ay. Unsa man di ay nahitabo.
I-shortcut na to nang ha? Ay, ayaw lang. Ilong cut lang. Okay na. Mao ba? Oh, wala pa mong gigisulti nang. Oo, sige, sulti na. Unsa man day itong hitabo, Mao to nang. Natinganan ako nga gusto naman hinuon siya nga magluib si Lida sa iyang uyab. Time pa sa ragod. Murag naglibog ko da. Si Lida may uyab maong naguol ka. Oh, Karon nagpatambag kang Piping. oh, Iyak kang gitambagan nga ipadayon ang pagpanguyab kang Lida. oh, O gusto ka nga kamoy magkadayon ni Lida. oh. Pero di ka gusto nga magbuwag sila sa iyang uyab. Dili. So, unsa man gyud ay imong ipasabot long? Wa ko kay baw. So naglibog na imong utok. Oh, Okay. Maayo pag mulakaw na ka mintras wa pa sad ni malibog akong utok. Okay, basig ako na sad unya makatuok ni mo long. Lakaw na, chupe! Uy, mahal de gihapon ang isda. Ay, mahal gyapon nang. Uy, nagmanang baya ka nga murag mas maguwang pamangka nako. Ay, murag kog maguwang mo, pero mas maguwang jog ka. Ay, kay nga ano, unsa man day kang tuigan na tao, aber? Ikaw, unsa man sa kantuigan na tao? Ay, kahilas baya di mo. Ay, ako na inuyelas. Nang milagring? Nang dali, nang! Nang dali! Uy, Arita diri, nang! Dali! tay pa, ngano man ka, uy. Ganong gipalayo man ko nimo atong ingratang tindera. Nga, mura ra magwa man ni mahong langsa. Arita diri, nang! Dali! Ay, kay ngano man ha, ngano. Sorry, nang ha. Pero, dili kay lang tika nga makakita na sa dug-away. Maabot na sa niya ni Father. Masuko na sa to. Di ba na siya ganahan makadungog istorya nga ang mga nag-serve sa simbahan, makakitag-away. Mga ono na taghalo-halo na. Ako'y taya nang. Aron, mabugnaw na imong o. Lami man sa dede ilang halo-halo, no? Mo bitaw nga, paborito gini nako sila nang. Mingaon gani ko halo-halo, mo ani higadayon ko. Ay, pero ang pangutana, kung limpyo ba ka ning pagkabuhat? Tingaling ang naghimo ini, sigig pangaut sa ilang mga unsa ba? Nang milagring gyud o, madadahon kay kaayo ka nang. Ay, lain na say ato ba? May uyab na di ay ka? Oh, Didtos lulong sa amo, oy. Nagpahungaw sa iyang gibati. ha? Sakit man kuno kaayo iyang dughan. Ngano man nang? Oh, unsa bay ngano, oy? Siyempre, sangkos langit gud iyang gugma nimo. Nang milagring pa. Kay ngano, wa gyud kuno ka makabantay nga nakagusto siya nimo. Nang, dili ko gusto magdahom. Wa gud siya manguyab nako. Lain sa kayong magdahom ko nya wa di ay. Na, tuon ako. Sige na siya palaban ni Piping. Patay na patay kaayo na siya ni Bolida. Mura namang ganitong nayabag katong katapusan niyang adtos amo. Murag yung naliso ang pag-isip. Uy, si Lulong. Ay, abi na kong nayabag na Lulong. Ayaw lang sila tanaway nang. Kitingalig makita sila nato. Di ka ganahan? Wag yun ay kay gusto niya. Naa na magukuy uyab nang. Taga-asa man sa daimong uyab. Diin man mo nagkaila. Si Mande ay iyang uyab, Ping. Og tuan nagtrabaho sa abroad. Layo ra kaayos Lulong. Uy, waras kumingking. Iya ko kong gipakita sa picture. Ay, di man gwapo, Ping. Pero gwapo kayog bulsa.
Ang na magsilulong ang pilion ni Lida. Unsa ra gutos lulong. Sabay kong saras lulong. Nag-eskwela man na. Wa pala nakahuman. Oo, lagi. Pero ikaw bitaw, nag-eskwela man sad ka sa una. Pero wa man yung kakahuman. Og nilanding ramang kas pagka sa Kristan Mayor. Abin na kong sila nas Lida og lulong mo'y atong isgutan. Ako man di ay. Ay, nahisgutan ra gani tika. Ang mao lagi. Naisgutan ko nimo. Kay imong gitande si lulong nako. Nagtuo kang mapariha sa siya sa akong gidangatan, ha? Oy, bulahan na kayo nas Lida kung kanay iyang mabana ang simad, oy. Ako pa niya do, di na niya buhian. Una kay waman ta makasiguro kung ang gugma anang tawhana parihas bas gugma ni lulong para niya. Ay gugma ba oroy? Karong panahon na ping, otok na'y gamiton, dili kasing-kasing. Unya ngano nangabubho pa man kanako? O, ngano ka diha? Utok na makaiangay gamito ng panahon na. Nganong di man nimo gamito nimong utok? Biyae ko, pangita dito ka Amerikanong tiguwa nga kurtahan. Naunsa ka diha, Ping? Kalit-kalit man ka, oy. Adi manggod. Sa tuno si mong sinultihan, mura magag nakaminos na mo mga sakristan. Mura kag nagmahay ako imong nabana. Hoy, Ping. Wa gyud ko'y gisulti nga ingon anak, Ping, ha? Naguna-una gyud ka diha. Makapahiubos mong kagring. Ako perting suportan ni Lulong kay ako mang nakita niya ang akong kaugalingon sa batanon pa ko. Nagtuos ako nga musuporta sa kaniya. Pero sukwahe man ka. Lahi sila, Ping. Lahi pud ta. Dili oy. Lain jud paminaon ba? Ay, sulti na lang kung gusto kang makigbuwag nako. Imo pa mang ipasangil, ana. Aot sa, gipulan ka na gyud nako, ha? Kaadtoon na gyud ka atong anghilaron magbalik mo, ha? Wa na. Patighog yun ang hilaan eh. Okay, unsa man day mo ipasabot, ha? May lain pa bagod. Ayaw yapil ang mga tao nga way labot gring. Ayaw pag-ingon nga wa siya'y labot, Ping. Kay siya baya gyud ang sinugdanan ining tanan. Malinawon baya gyud tas atong pagpuyo sa wa pa ka maghisgot atong babayhana. Pero sukad nga nagsige na kag hisgot niya, nagkaletse-letse na tagmaayo. Ay, dugay-dugay pa ginabi magkita yan sa akong anak. Dito siya sa Manila, tulog ka adlaw. Unya karon, tuan sad siya sa Davao. Pero sige lang, magkita na gihapon migbalik. Naminyo imong anak og tagabugo? Di ba ay pwede mangumusta nimo? Ay, Diyos ko. Hangtod ka raw sa anak ko matago ang tinuod. Kining mga nahitabo karon. Dili ba day kini sinyalis nga mailhan na ni James ang iyang amahan? Ay, Ginoo ko. Gring, Kung gigotom na ka, tuan ay pagkaon sa kusina. Una na lang. di giriday gihapon ka makigdungan ako. Nakakita ka? Naglaba pa ko. Waton te ka o di ba tabangan te ka, rumaman ka dayon. Di na ta mag-away, Gring, be. Imbis kita lang duwa, mag-away pa kita. Nakasamang yung ka ako, mga ikong pasaylo. Oh. Be, sultihi ko, saya kong buhaton, naroon di na dyan ka maglagot na ako. Ayaw na pagsigig hisgot atong anghela. O, sige. O kung magkita mo nga dili tuyoon, likay niya. Sige. Ay, una na dito sa kusina, kay musunod ako. Sige. Sunod na lang yung taan eh, runway kubot. Hay. Oh, makakaon na lagi mo tanan, makakaon na lagi mo. Mag-ilo pag yun, ay. Di yun kahuwat. Nak. Pagkanaan ng mga hayop kay saba na kaayo. Ah, ako na ang gipakaon, Gring. Oh. Oh. Musta na? Okay na ka?
sige na lang, kuya. Nibaw na, kuya. Karon pa man ka ni sulti nga okay na ka. Dili ako. Ugawa, gini mo, kuya. Kuan, bahay ni Father James ba? Ha? Nga day? Nadisgrasya ko no. Unsa? Nabanggaan ko no ang ilang gisakyan. Oh, Kuya, ano mo ka? nakalit magsakit akong lugan si mong gisulti dong, long. Tinood bitaw? Oh, di pa siya kumpirmado. Basta kay, mo na istorya dito sa mga tao sa kumbinto. Ha? Oh, nga nadisgrasya ko no si Father. Ngano, unsay nahitabo? Si Father James ko nung ring. Na-disgrasya. Unsa? Jesus Maria Josep Ginoo ko. Unsa mang disgrasya, ha? Kinsa may nagsulti? Ako nang, Mao lagi, pero diin ka man ang balita, sa kumbinto nang. Gring, matagos kong pinto ha. Magsusi ko, bay nene. Matay, mura may kalit ng biduslaks kong dugan. Sige. Adtoa dito. Ako na tiwas og pakaon sa mga manok ug baboy. Adtoa na dito, Ping. Klaro, ha? Diyos ko, nganong gikulbaan mo kong mayo. Lahi man akong gibati karon kaysa atong nahitabo ni anhing Pader Kiko. Mura man kong maglisod og ginhawa ron. Ya, okay ra ka? Digyo ko okay long. Lahi kay akong gibati. Lagi? Grabe mo kay ngawa, kuya eh. Ilhan kasi mong naong. Oh, uy. Abot daw sa gulong. Di man ako mapungan akong luha. Nahingawa yun ko ni Pader. Mura namang good og imong anak si Father, kuya. Mao tingali. Walang utay-dutang na itabo niya. Murag, di manggong kadawat kung simba ko. Kuya, ayaw palabi, uy. Nalok yung kumadutang may tabo ni Pader. Nalok yung ko. Kuya, pag-ampo lang ta, kuya. Pag-ampo lang ta. Nga walang untay da utang na hitabo niya. Naluwas lang unta si Father. Gring, Oh, unsa na? Kumusta ko nos, Padre? di ka na sila sa airport, Gring. Nga, nabanggaan na nilang sakyan. Ay, Ginoo ko. Unya, kumusta naman si Padre Ping? Luwas ra? Wa pa sa inaibaw, luwas ba siya? Oh, Guol kay ko, Gring. Mura namang gug anak nga kung pagtanaw niya, God. ay, parihas bitaw taping. Suod na bayagid kaayo siya nato. Bisag mamira siya usahay nako. Di, manggod, di ka na may ambirahan. Tanan man, basta sayop. Kinsa man di ay nagbalita sa taga-kumbento. Nanawag ko nung inahan ni Pader. Oh, Oo. Ano naman sad ka? May nanunumduman na sad ka. ay, pasensya na, Ping. Pero, madam raman siya akong itawag sa inahan ni Padre. Si Pader itong isgutan, Gring. Dili ang yang inahan nga parehas o nga ni... Ops. Ayaw nagtiwasa. Ayaw na. Ay, okay. Si Padre. Ay, unsa naman ay kahay iyang kahintang karon. Gring, mubisita o niya taniya sa ospital. Sige, Ping. Makigsabot na sa uban. Sigurado man gyud na nga daghan ang gusto mo bisita niya. Sige, makigdungan na niya tas uban. Ginoo ko, unsa man ni nahitabo sa akong anak. Ngano man ni? Nganong imo man ning gitugot? Unsa may buot mo ipasabot? Unsa? Pila masat kabuok imong anak? Naminyo og tagabugo imong anak? Diyos ko, ayaw nagkuha si James. Wa pa niya kay mamat ang iyang amahan. Tagais lagi gayon nga magkailhanay. Diyos ko, ayaw na siya kuha. Ayaw una maluoy ka.
Mudungan ka na mo, Ping. Murag maglahi man og adlaw ang mga sakristan og mga lay minister. Kanong sa amalay mo? Ugma mi, kamo murag sa Sabado pa man siguro mo. Sige, mudungan lang ko nila. Aron sa dunaray tao din isbay. Uy, Ping. Nakuma man day kunos Padre, Ping, uy. Maulagi ko no. Ay, ayaw na lang sad palabig ka guol, Ping. Di manggod kalikayan, Gring. Di pagod kayo to dugay ang nitabo ni Pader Kiko. Suod kami adto niya karon. Ay, maluoy lang unta ang Ginoo. Buhion lang unta niya si Padre James. Inaot unta, Gring. Oo niya, Ping. Magrosaryo ta. Atong ipahinungod sa daling kaayuhan ni Father James. Di mangyog kong magkatog eh. Di kan mawa nga kong kakulba nga nagunahuna ni Father James. Naunsa man ko. Ganong ingunani man ang akong gibati niya. Ginoo ko. Wa ka ako mabayot. Dangat. Tabayot magkadahit ngali ko. Anak, mata na in taon. Ayaw na po niyang kahingawa sa dughan ni Mama. Maluoy ka na ako, nag. Unya may mga taga-parokya ni mo nga muduaw. Ug nahingawa sa sila ni mo. Mao nga fight, James. Fight in town. Aron makamatngon ka na. Fight na, nak. Gaulatang kay kunak, uy. Maluoy ka na ako. Maluoy ka. Ay, kumusta naman si Padre, Madam? Wa pagihapon mauli. Gikan siyang giperahan sa gikuha ang dugo nga nagklat. Uy, mahal nga berhen. May nagklat yun di ay. Mao nga mohangyo ko. Padahin mag-ampo para kang father. Nga walang untay komplikasyon. Nga makarecover lang unta siya dayon. Bisag dili pa kamuhangyo, Madam. Nag-ampo gyud migsigi para kang padre. Ay, gabi ilang. Nagrosaryo gyud mi sa kong bana pahinungod niya. Perte gyud niyang guula in taon, Madam. Uy, guol gyud in taon kaayo akong bana, Madam. Kay suod manggug kaayo sila. Ang ako manggong bana ang sakristan mayor sa among simbahan, Madam. Mao ba? Salamat kaayo ninyo. Ay, ayaw nagpasalamat, Madam. Kinahanglan mang yung iampo si Padre. Kamo na lang kay akong istoryahan, ha? Saon nga nag-uot pa manggod ning akong dughan. Di man pwede nga mangita kog tao nga kasultihan ini kay lainol niya pagsabot. Ako gani mismo nagduda na mas akong kaugalingon nganong ingon ani ko. Mura na manggod og imong anak si Father kuya. Suod na baya kaayo nato si Padre. Hinuon, suod na kayo mi. Pero murag lahi mangyud ning akong gibating kahingawan niya. Murag malangkat nga akong kasing-kasing sa kahingawa. Murag ka ng buwagan o uyab. Mao nga gikuyawan lang noon ko ini. Unsa ba kay wa baka ko mahigugman niya? Di ba ka nga nabayot na ko?
Salamat sa inyong pag-anhi. Iyon yung gigahinan ng panahon si Father James. Ay, pinangga man gud kaayo na mo si Padre, madam. Buutan man kaayo siya. Bisag usahay, mga saba siya, pero sakto raman sab siya. Tabangi ko ninyong ampo. Nga maluwas lang unta siya. Siya na rin nahibilid ako. Magunsa na balang ako kung mawaha pa siya. Pasensya na. Ay, okay ra, madam. Uy, nakasabot gud minimo, madam. Nahibaw ko. Gusto mong makakita niya. Pero tuwa siya sa ICU. Dili pwede makasud ang dili tagtungod. Pasensya na gyud. Okay ra, madam. Pohon, kung ibalhin na unya siya sa regular nga kwarto, makakita na unya miniya. Oo. Pohon kon kaloy ang Ginoo. Magampo mi para ni Padre, madam. Ayaw na lang pagmadam na ako. Anghila na lang. Oh, Tawga na lang kong Anghila. oh, Oo, unsa may inyong mga ngan? ako di ay si Milagring, madam. Nakapaila-ila naman ko di mo. Anghila na lang lagi. Ayaw na butang giog, ma'am. Ay, sister na lang. Sister Angela. Pwede sad. Pero Anghila na lang gud unta. Ay, allergic mangguguan ang ngana, madam. Sister. Allergic? Ay, may nahinumduman lang ko ba? Basta kay, sister na lang akong itawag ni mo. Sige. Di man yung kakaganahang mulitok sa kungan. Ay, kining... Kining uban. O sa may ilang mga pangan. Ako si Maralona. Siya. Siya si Miraluna, madam. Kanang iyang tupad, si Jelia. Kanang usa, si Carolina. Kanasang usa, si Priscilla. Kaya katong usa, siya si Cecilia. Katupag yung usa nga, nagpaluyo lang, mauto siya si Mercedita. Mao ba? Doon na pala yung grupo nga mo, ani, ma'am. Sister Angela. Ay, nisunod na lang sa sila og Sister Angela. Ay, angayan raman sad gud oy. Kay inahan kabaya ni Padre. Kung unsay among pagtahod niya, mausad ang among pagtahod nimo. Di ba, mga sisters? Maayo na kaayo siyang mutagad na mo, Ping-oy. Labi na gyud nako. Di parehas atong unang higayon nga, klaro kayong plastik ang tinagdan. Labi na tong nagkita mi dito sa hotel nga atong gisakan. Ay, pastilahan, murag gyud siyag nakurat pag-ingon ako nga adto ko mo istar. Iyag yung kong gitan-aw ato, gikan sa O hangtod sa tiil. Unya, balik na sad gikan sa tiil hangtod sa O. Murabag na kaminos. Pero ganina, Ping, ay buutan na kaayo. Balik-balik na gud og pasalamat namo. Humana kasi mong litanya bahin sinahan ni Pader? Ngano ka, Ping? Mura lagi kag nasuko. Kung suko, naintriga lang ko. Kay imbis bahin kang Pader ay mong ibalita nako kung kumusta na siya, kung unsa na iyang kahimtang kay nangadtugod mo aron pagbisita niya. Imo naman noong kung giwalihan bahin siyang inahan nga klaro kayo nga wa kay mayong buot tungod lang kay pareha siya ug nga sa taong imong gikalagutan. Pasensya na. Lain mo ko kay pamation, Gring. Pero tibayan na tong ampo parang Pader gahapon. Unya, yung ani rin mahitabo, wa mapokus niya ang iyang atensyon, awangin mo na yung atensyon. Napatintal na sad ka. Ay, pasensya sad, Ping, ha. Nadama lang ko sa akong gibati. Ayaw good anak, Gring. Kawas pa pareha sa manintaw na silangan. Wa manintaw to'y kalibutan ang inahan ni Pader nga doon na ba di ay siya'y kaparihas o nga makapaulbos imong kaspa? Ay, bitaw, oy. Ambot basad na ako, oy. Tintasyon man na. Daglinpino na tintasyon. Ay, gupadaan na, God. Hala, sige. Paningkamutan na nako, Ping. Ngunya, kumusta na mas Pader?
Wa man may makita niya kay di man pasulon sa ICU ang dili tagtungod. Lugawas ha? Gioperahan gid is father. Luuyas ha? Mao nga idoble gyud nato atong prayers para niya. Kung pwede, mag-fasting ta pahinungod sa kalawasan ni Father. Kaluwasan? Sa iyang kalag? Sa iyang kalag pa, uy. Kalawasan ko para maulian na siya. Aw. Sige, ato nang buhaton. Kano sa among magsugod? Ikaw. Bahala ka kano sa ka magsugod. Ha? Ako yung magbuot? Ikaw man ang mag-fasting, ikay magbuot ka no sa aning masugdan. Oh, karon tayon ba? Or unya na ini kaayo ni Father. Ha? Pwede pa day kayo niya. Hala, uy. Nag-joke ka, bro, or nagpalakot? Ay. Nag-joke. Pwes, dili katawanan. Seryoso ang kahimtang ni Father James. So, dili lang na to apilan og joke, okay? Okay. Sige, excuse na nimo. Kalit sa... Ngano? Sister, pananglit Pananglit unsa? kung wa pa kayo uyab ba? Oh. O kung Dali palihog, bro, kay nagdali ko. pananglit wa kayo uyab, unya dili father si father. May chance mo? Ikaw pa? Oh, At kog prayer room, aya pa kayo pasaylos Ginoo. ha? Nung isang taon ka, uy. Ngano ka to man sa akong gisulti, uy? Kinig yung baba, ah? Aray! Asa naman tong akong... Tira mo ito na ako gibutan. Oh, gibalin ito na ako. Diin man ito na ako nabalik butang, ha? Oy, daon sa mga kape nga nagtuyok man ka. Oh. Abi man akong humana kag ilis, oy. Kung nangita ko sa kong sapatos, murag di na naman ito na ako gibutang o nabalhin ba ito na ako. Ay, ito ara dool sa pultahan. Naunsa baya di siya. Aw, kamuha nga nalimot man ko nga diha dito na ako gibutang. Pagdali nag-ilis, Ping. Kay gipaabot na kakaron sa imong mga kauban. Tingalig biyaan na hinuon kanila. Dili na noon ka kaduaw ni Padre. Oo, lagi. Mag-ilis na ko. Arin ako, Bing! Pag-amping, Ping! Oo. Ay, naunsa man ko. Kikulbaan man kong kalit. Agpason baka na kuspiping, no? O di na lang padayon nun og kuyog sa pagduaw ni Padre. Pero, nganong ako man sad siyang didan? Ay, dili ko padaid eh. Poong pang piping, gitintal na sad ko. O, unsa man ang gipatong sa lingkuranan? Uy! Jesus Maria Josep Maria Santissima! Brief? Uy, patay! Wa makasulob og brief si Piping! Mentag nagmata na si Padre ng adto na tuno. Kaya uban na ba, huwag ay makakita niya kay di ba pasudlon sa ICU. Kung saan may di pasudlon? Nagtagtungo rin di pasudlon. Aw, di ba? Luyab ng pader, eh. Ay, maulian lagi doon taon siya. Maulian lagi doon ta. Gioperahan mong giday siya, no? Lagi. Mabitaw nga, kulba pag yung kayo, kay wa pa may kasiguruan. Nagkumago na siya. Kulbaan sa gumayo. Nga ano man yun, eh. Di naman masabtan ang akong pamati rum nga panahon na. Kuya, nihilom lagi ka. Kuan, piyong-piyong lang ko kay nindot ikatog kay aircon ang sakyanan. Sige. Magtabi na mi, kuya. Sige, way problema. Masag, magsinagitay pa mo diya. Ginawa kita. Bitog na kong sugod da.
Pinang akong for adults only. Anong murag kini may unang gitugnaw. Gitugnaw gid siya. Nang sa kani siya. Time pa. Ang maod din gitugnaw ni siya kay ang kabugnaw sa aircon milusot sa sid-sid sa akong karsunis. Lahos diretso sa babaw. Pero time pa. Anong bilahos magdiretso nga? Hala. Wako'y brief. Hindi ka ba doon? Siyempre na ka, kuya. Kwan, nagdamgo kog bitin nga gitugnaw. Ngayon na. Nagdamburas, Kuya Piping, Kuya Driver. Gidaman. Has, ganay. Abot kita ko ng buhi. Biha itong tagaan na eh. Shh, itong sabaw, hospital ni. Okay na ka, Kuya? Lipo-lipong eh. Unsa ganito yung room ni Father? Ay, siyo mo ko na to. Ang mga utana sa ta. Sige. Pangutana sa mo kay mulingkod sa ako. Sige, Kuya. Sige, look. Lingkod mong uban rin oh. Kanahantan Rivera, gipalupad maskinan. Imbis naglae padaan ang gibati ko kay way happy ng akong ay piyong sa ko gamay be. Ay, mama, padre, oh. Uy, Nani gawa sa doon. Uy, ito na lang ta. Kuya, third floor ko ng ICU. Pero di lang ta pa sa baon. di ko ta magsabagot. Bitaw, di lang magsaba. Ato na. Asa na pitang elevator? Taon sa ko. Kikulbaan magkugalit. Diyos ko, maluoy ka. Ayaw ito pasagdi ang akong anak. Manawagon ako sa nagbantay. May nang siguro ko. Ay, salamat kay wala din nahitabo. Og nanaday dito ang laing grupo sa mga parokiyano ni Father James. Dali-dali ko lang human ang akong lakaw. Aron makabalik ko dayon. Og ako pa silang maabtan. Di mo gidito katanaw ni Father? Lagi ko no kasod ang dili tagtungod. Inaguya nga tagtungod ka. Noon sa kadya, Imo naming anak-anak si Father. maabtan panunta sa nga makasabaan pa ta. Bitaw sad kuya sa. Striktohon ba ito si madam? Striktahon. Bitaw. Wadi ka makakita niya kuya? Wa gyud. Katunay na ito siya. Kuan natay may man tungwa ako. Gilantan man siguro ko adto o naunsa ba ko. Basta kay naglib ko atong panahon na. Mo ba? Nya, maman ina ni padre. Wasa day itubag ng batay. Kuan, waton lang nato ang inahan ni Pader. May gipalit raman kuno to. Mabalik ra gyud kuno to dayon. Manuroy na lang una ta. Ki, Anam kita syudad. Di na ko tas dool. Balik na ta dayon. ki. Ruida. Katong na baliton, pamalit na lang mo. Katong, parehas na ako. Window shopping lang. Lako sa tako yun na. Di lang ko. Unsa? Wabitas ng milagring. Ulit tao kagkaroon kuya. Yo. Di lang ko. Dinhibitaw ko gikan na tong miyaging sumana. Sige. Kami na lang kuya. Ato na. Wait, talong. Di dito magsaboy. Musuroy mo sa gidunta ko, pero di lang ko kailain kay pamation nga kung purol nga naglaws-laws lang hangin. Panuhuto niya akong gitaguan.
Ay, humanadyo ko. Magdali ko balik sa ospital. Ay, mahapit sa day ko kalitong pagkaon para sa mga bisita. Ay, last time ra ba? Wala ba ko makapakaon? Karon, ako na silang pagkaon, bisag snacks lang. Ay, mahapit na ako sa bekina sa atbang. Madam! Oh! Uy! Mga alalay ming Father James, madam! Oo. Nakanumdum ko nimo. Og niya, sad. Mamauli na mo? Di pa madam, oy. Nanglakaw lang ko namin kay wa man ka. Kay muslan sa namong higayon nga ni aming syudad. Okay. Mausad. Sige. Panuroy na mo. Pabuto na mo na ako sa ospital. Mabalik man ko dito. Oh, narami kauban nga napabili nito, madam. Mao ba? Ang amo sa Kristan Mayor nga senyor na. Mismo jud. Mao ba? Sige. Panuroy lang una mo. Kamu lang ko na istorya ni Kuya Piping, madam, ha? Oh, Sorry ta. Ha, sorry ito na. No, Madam, kita lang niya ta. sige. Mupalit ako paan sa atbang. Ay, pastilan, Ginoo. Naunsa man ko, oy. Wa man gyud ni muhunong ang akong kulba. Unsa man day kahay nahitabo ni Piping. Nahibaw-an kaha siya nga wa siya makabrief. Ang ako lag, nahibaw-an gyud tingali siya unya gikataw-an. Ay, kaluoy sad sa akong bana, oy. Ngano man sang wa man siya makasulob. Aw time pa. Ngano bang wa man ko manawag niya nga doon naman day ko'y load? Ay, takdan na ko sa ango-ango ini. Ay, kay unra ba ko da? Ay, makandapit ang CR din eh. Ay, lain na gusto kong ibati. Uy, lupig pa may gisilutan ini. Di ra ba ko kataro og lihok-lihok kay mo gilok. Kanahan biya ni pagkabutanga. Uy, si Milagro. Hello, Greng. Ay, hello, Ping. Naunsa naman ka diha? Natigayon ra ka? Wa man ka makasulob sa imong hapin, oy. Mao lagi. Iti paita. Wala ko gisilutan. Ay, gipanog na tao ni nga akong kumpare. Ay, kuanggol, magong kagod. Nganong nalimot man sa taon kag sulob? Ay, lagong katao eh. Kay ikaw ba nakaingon ini? Imo magong gipadali-dali. Nalimtan na noon akong pinaka-importanting butang. Onya. Wa man kahilaing nahibaw. Awa nun. Okay ra na, oy. Onya, Ping. Kumusta naman? Nagkahimamat na ginmus inahan ni Padre. Nakakita ka na gyud niya. Wapa oy. Wapa man siya diri pagabot namo. May gipalit pa kuno. Unya ang ako sang mga kauban tuan na nuroy. Ako rin nabilin rin. Oy, ni Kuyog na lang unta kanila aron magpalit na lang po kag brief diha, Ping. Uday no. Usa ko makahuna-huna da. Nahala, sige. Lakaw, pagpalit. Aron dili na panuhuto na imong kumpare diha. Oo, sige. Babay na kay mulakaw ko. Pero musiar pa ko kay murag mubuto na kong pantog. Oy. Lingaw lagi kayo ka nang. Oy, Lida. Wa pa ko mabuang, ha? Tingalig, magduda ka diha kay ako rabayang usa. Grabe sa magduda nang uy. Doon na mo yung mga higayon god nga magkatawa ta bisan kita ng usa. Ay, si Kuya Piping ni mo, maoy akong gikatawan. Bag-ora man gud mi nag-istorya. Ako man siyang gitawagan. Tuan na sila sa syudad nang? Tuan na sa ospital? Ay, oo. Unsa din nahitabo nang? Ako na lang ihonghong ni mo, ha? Sige.
salamat. Nakaluwas sa gyud ang akong kumpare. Pero lain na gyud pamati o nga ayahay kayo eh. Mura matagak. Pastilan gyud yung taon nga no gyud taon no eh. Ay, asa kay Doldool din yung hospital nga makapalit tag brief da. Ay, o lagi. Kaming na ko. Oh. Unsa makahisunod nga mahitabo, mga higala gidapit ko kamo sa pagpamati sa mga sumpay ning sugilanon. Pader, I am your pader. Dalit ka nato sa RMN Drama.